Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ping. Pero nakurog na mo mo tingog mura na mo Michael Jackson tingog. Napangagot na kayong ngipon ug nagbaid-baid na lagi kasi mong kinungo. Baid-baid lang. Habula naman gud akong kinumo. Nya sa man padayon pa ninako gre. Di na tingala dito lang kutob. Oy, Ping, tiwasa Ping, tiwasa. Imo man sa tang ibitin, oy. Mura man sa kog nagtan-aw sini nga gipotol ini. Padayon na Ping. Kay mura na magkaglusuko. Ako na lang imaginon silas Daniel Padilla o Catherine Bernardo. Aron dili ko maglagot. Unya ng gabi ang sugod sa mong online rosary. Kinahanglan nga ispotting sa ko. Kinahanglan nga gwapo sa kong tanahon. Charog di pa mahigog masilidan ako ini. Gwapo na, relihiyoso pa. Woo! Asa ka diha. Gusto. Katong bag-o na kong sleeveless nga G-card. Wapad dito na kong masulob. Kini, mabunyagan yun ni sa online rosary. Asam to? Di aray. Kabahog ihi sa iring ini. Kaway buot ni mong iriga ka. Kakatagod pag-ihi. Chupe. Why? Oh, pinaypay nga saging og sinangag nga mais. Wow, kalami ko din ni Gring. Anong imom kong giandaman aning special nga merinda? Oh, aron imong tiwason ang inyong love story ni Angela. Bitin ko kunimog maayo Pingda. Seryoso di ka, Gring? Sa imong pagtuo, nagkomedya ko. Ay, sigurado kang interesado kang maminaw. Sa imong pagtuo, Ping. Andaman kahati ka ining merienda nga way hinungdan. Ikaw rabayay akong gilutoan og pinaypay nga saging. Og nagmantener rabaya gyud kog tiwas og kaon sa nilungag na kong kamote gahapon nga wa nato mahurot. Sige. Pero ay lagay blood ha. Oh, nitumar na ko daan og pakalma, Ping. Sige. Pero musna ko nako. Sige. Dali alang, Ping, kay naghinam-hinam na kaayo ko. Kung nagkaila na ba mo atong higayon na uwa. Oh, nagkaila gid mo atong higayon na, Ping. O sa laing adlaw pa. Tapos. Ay. Uy, Ping. Uy, Ping. Higop na yun sa sinangang nga mais, oh. Kainit ba? Ay, sorry, Ping, sorry. Kadiyot kay magkuha kong bugnaw. Kadiyot, ha? Kadiyot. Wait. Huwag ko na siya masuko pero gipasuan ko. Okay na, Ping. Hafdos ako nila. Dili pa ka makasumpay sa imong istorya. Di pa. Siya, Ruping. Duha na ron kaadlaw. Makasulti na yung kagtarong, oy. Grabe sa nimo Sayo pang buntag. Unsay sayo. Alas 9 na, oy. Oh. Sige na. Istorya na dayon. Di na gani ko ato. Kadtong pagtanaw ni mo sa unahan, nakita ni mo siya.
Unya, gikulbaan kag maayo. Unya, nakahukom ka nga makigila-ila na. Gitiman-an man. Ay, syempre. O, sige na, Ping, sige na. Unsa may nahitabuad to. Sige na. What a good nang ako pa ganing gikondisyon akong utok nga mupanaw ni adtong panahon na. Mauto. Mauto Berling. Mauto nga ni ginhawa ko glaom. Og minahinay ko sa paglakaw paingon sa iyang nimutangan. Dungan sa kong paglakang ang kakusog sa pinitik sa kong kasing-kasing nga murag wa na ko'y laing madungog gawas nini. Wa na ko'y laing madungog ug dihang pipilan na lang kalakang ug makaabot na ko sa iyang nimutangan. Nadungog ko ang kusog nga singgit ni anhing Monsenyor Felipe. Bungol ka! Daw giinat. Daw giinat akong dunggan. Ug sa akong paglingi sa pultahan sa sakristiya, mo'y misugat sa akong mga mata. Ang nagdilaab nga mga mata ni anhing Monsenyor ug nag-aso-aso niyang ilong ug dunggan nga kuwang na lang mudasmag nako nitong tungura. Unyam ni atubang kog balik sa dapit nga nahimutangan ni Angela. Pero wa na siya. Daw mihunong ang akong paginhawa. Giliraw ko ang akong mga mata sa tibuok simbahan ug wa ko na siya makita. Gipalahos nako ang akong pananaw sa dakong pultahan, pero wa na gyud siya. Daw nahugno pagkalit ang kalibutan. Daw gisuyop sa usa kagamhanang puwersa ang akong kusog ug mao nalay akong namatngunan nga hinay-hinay kong natumba ug napaw nga akong pananaw ug nadungog nako ang tingog ni Monsenyor nga milanog sa simbahan nga nagtawag sa akong pangan. Nakuyapan ka? Oo. Ug sa pagbalik sa akong panimuot, dito na ko sa emergency room. Pila ka adlaw ko nga wauna pasirbisyuhan ni Monsenyor. Naunsa man day ko no kaadto, Ping. Di na ko kahinumdum unsa gyud toy akong sakit. Pero ang ako lang nahinumduman nga miingon ang doktor nga dili ko pwedeng maghago o di ko pwedeng makuyawan. Sige na, Ping. Fast forward na ta. Kano sa amang yun mo nagkaila-ila ni Angela? Usa ka adlaw ni ana. Naglakaw ko sa daan sa Manalili. May gipapalit nako si Monsenyor. May nakita kong usa ka babae nga nagpayong, nga nagbarug daplin sa daan. May bit-bit siya nga mga libro ug nagpayong sag itom. Layo pa gani ko nagpahiyom na siya. Milingi-lingi ko, pero way laing tao. Unya kalit kong gikulbaan. Hinay-hinay nga mitinaw sa akong unahuna, kinsa siya. Diyang duol nako, mutimbaya siya. Kumusta naman ka? Wa din ko katingog. Mura ko gilansang samtang nagtutok sa iyang panagway. Mauday ni siya. Tataw og klaro na kayo ang iyang panagway kay wanay burunda nga nakatabo niini. Wave-wave ang iyang buhok nga may clip sa isig kakilid dapit sa dunggan. Nindot ang iyang mga mata nga murag minay-hinay paghili sa akong galamhan. Murag og gihilantan nitong higayuna. Hoy, nganong namuwa man ka? Pung paniya. Mauna to. Nangumusta siya nako. Nakakita siya nga natumba ko. Nibarog dayon siya natong higayuna ug mihawok sa laing imahen sa Birhen, unahan sa Birhen sa Fatima. Maong wa ko na siya makita. Pero nakakita ko na siya sa akong pagkatumba ug apil pagani ko na siya sa mga niduol nako nga misway sa pagpabalik sa akong panimuot. Ngano ka? Nisiga man ko na imong mata. Ngano ka, Ping? Uy, Ping. Ngano ka, uy? Nangutot ko. Ay, bastos, Ping. Ay, wa mo gibako gud. Sige na. Iwasan na. Huwag yung giputol da. Komersyal to, komersyal. Tama na mo gini komersyal. Sige na. Padayon na lagi. Padayon na. Mao na to. Nagistoryahan ay nami. Ako siyang giagda
pangaog siupaw. Ako sang gisultihan sa akong kondisyon, ug wa na nako usiki ang higayon. Nagpasalamat ko niya og nangutana sa iyang pangan, ug nagkaila nami, ug mao na to'y sinugdanan. Nahibaw-an ako asa siya nag-eskwela. Ako na siyang kuhaon pirmi, ihatod sa iyang boarding house. Mao na to, hapit duhami katuig nga nagkauyab, pero naputol sa pagkamatay sa pari nga nagpa-eskwela kanako. Kay gipapauli naman ko nilang anhing tatay og nanay dinhi. Unya nagkita ta pagbalik. Kras na biyati kang daan, mga bata pa lang ta. Naputol lang sa didto nako sa syudad. Pero sa akong pagbalik, nibalik sa pangakong gibati nimo. Ug ako siyang nakalimtan. Nihilo. Maluibon. Ha? Sa imong gisugilon karon, Ping. Akong gibati, unsay gibati ni Angela atong mga panahon na. Kasakit ka sa iyang dugan. Kaluoy niya, Ping. Kaluoy niya. Sige, Ping, padayon. Wa na, mo na to. Sa imong pagsugilon ako, detalyado kaayo, Ping. Ultimo ang duha ka clip sa iyang buhok, imo pang nahinumduman. Oh, Sa ato pa, naklaro na gid nimo ang tanang panghitabo atong panahon na. oh. Sa ato pa, makasulti ka na gyud kung may nahitabo ba ninyo o wa. Ah, Ayaw na kong ingna nga wa kay nahinumduman. Kay kadang butanga, dili na mahimong hikalimtan, Ping. Kung nahinumdum ka sa duha ka clip sa iyang buhok o sa uban pang mga detalye, way katarungan nga dili ka mahinumdum kung may nahitabo ba ninyo o wa. ah. Naon sa masyado eh. Ganun na detalye masyado na ako istorya ni Milagring. Saan na ni nako ron? Di na yung guys kapuin eh. May nalang gani kay ni kalit og suol na kuntian. Ping! Ping! Pagwat, oy! Wapa ko mahuman! Ah. Magawas na lagi ko! Dugaya ko di mo mahuman. Kapit sa oras naman ka diha. Unsa man ang gipagawas ni mo, barko? Grabe sa mo Milagring, oy! Pero, kapit sa oras na baday ko din eh. Isos maluoy kakanamu, pasay luon mo kami, ang salagi dumtan namu, dili na mag-usab kami. Gaya Repeat. ko di mo Napay repeat. Oh. Happy birthday raman utay kantahon. Ay, Dani, pangalyo po ako, Greng. Sige na. Dalian na diha, Ping. Ay, Ginoo ko, tabangi ko. Kung saan ako pagsaysay itong hitabua. Sige na. Sulti na, Ping. Paginawas ako kandiot, Greng, oy. 3 segundos. Ha? Hallelujah, praise the Lord. Nibagti ang telepono. Ako sa tumagon, Greng. Oh. Uy, si Pader na nawag, Greng. Oh. Hello, Pader. Hello? Noy?